Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Usa ka fetus ang nakalutan sa usa ka bakanteng luna sa Pulumulok South, Cotabato. Ani ang report. Gibana-bana ang ana sa 7 ngadto sa 8 ka bulan na ang porma sa usa ka fetus nga lalaki nga nakalutan sa usa ka bakanteng luna sa barangay Cannery Site, Pulumulok South, Cotabato niadtong Lunes sa udto. Nakalutan matud pa kini sa usa ka residente human nga dunay nakit-an nga kandila sa usa ka bahin sa luna. Gumikan sa kahadlok, nagtawag matud pa kini og laing kauban ug nakadesisyon nga kaluton ang maong bahin sa luna kay basin dunay gilubong ug nadiskubre ang maong fetus. Duda kuno sa maong residente nga ang naglubong niini mao ang katong duha ka tawo nga nakit-an sa maong mga residente niadtong Domingo sa hapon. Sunday afternoon may nakita sila nga babae og lalaki nga nakamotor. O mao to ilang hinala nga gisorbidaan ang area ba. Mga kapuso, mao kini ang area kung asa ganing gilubong ang maong fetus ug makita nato nga dunay bowl kung asa gibutang kuno ang fetus o kini gilubong dinhi sa maong bangag ug dunay say mga tissue ug mga diaper nga dunay mga dugo nga posibleng gigamit sa pagkuha sa maong bata. Atong adlaw, nagdesisyon na lang ang mga otoridad nga hatagan na lang kini og maayong pagpahiluna. Gilubong kini sa public cemetery sa barangay Matinaw sa maong lungsod, samtang padayon ang investigasyon niini. Kini na matud pa ang ikaduhang higayon nga dunay gilubong o gilabay nga fetus og bagong himugso nga bata sa maong barangay. Ang usa niadtong milabang bulan sa Enero sa Purok de Maclid sa maong barangay. Sumala sa kapulisan, posible matud pa nga gumikan kini sa unwanted pregnancy sa kabatan-unan. Busa mas paugtan pa sa mga otoridad ang kampanya batok niini, ilabi na sa mga tunghaan. Pati yung sa school na we're planning to convene with the school principal, school head. Kay ang isa sa mga iniisip ko parang baka mga bata ba, mga minors ba na mga unwanted pregnancy. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.